Giinugrahan kaganihang buntag, Disyembre 11 ang bagong box culvert sa Dakbayan sa Danau nga naa mahimutang sa sitio Udlom, Barangay Dunga. Kipanguluhan kini ni Mayor Nito Durano, Vice Mayor Mix Durano, ceremony guest former Congressman Red Durano, mga punong barangay kauban ng mga kawani niini ug si Father Richard Rama kinsa pari karon sa simbahan sa Barangay Masaba. Paghimo anindana dinhi ang tao ray makaagi dinhi maglisod kali og agi ang tao dinhi sa Udlom. Unya sukad ni adto dunay na daan pero ang problema gyud dinhi og dakong baha di gyud kaagi mga tao dire. Ako tingali nakasuway ko dinhi natanggong kog mga kaupat tingali nga gikan ko dire maghuwat gyud ta nga mukunta ang tubig. Mao na nga ako nalipay kayo ko nga natuman gyud ang pangandoy sa mga tao dire sa ibabaw aning tulaya. Akong ihatag akong congratulations sa atong City Engineering Office ug kontraktor sa ilang successful kayo nga pagbuhat aning maong box culvert. Akong mainitong palipay kaniyong tanan natong tanan nga ni adinhi nining bag-o natong box culvert. Mayong udto kaniyong tanan. Kini nga box culvert gihimo isip pagsanong sa panginahanglan sa Barangay Dunga. Ilabi na nga daghan sa upper barangays ang muagi dinhing dapita. Gihimo kining box culvert kay mao kini ang praktikal nga itukod kay nagbase sab kini sa volume sa tubig. Kay tributary river and creeks man kini, saktura ang box culvert. Pasabot na sa normal nga adlaw nga dunay normal nga panahon kay dili kaayo daghan o taas ang level sa tubig. Apan kung panahon na gani sa baha tungod kay ting-uwan, kay muapaw ang tubig dinhi ug dili na maagian sa mga sakyanan. Tan-awon ni natong daan nga hulagway taken 2 years ago. Sakto ra kaayo ang box culvert para dinhi. Gipropose ni nga project 2018. Huma na kompleto na ang plano, program of works, gihold tungod kay naka-encounter ta og dako nga baha katong nga design dili makakaya sa gikusgon sa tubig. So pag utro gipatasan siya. Mao na ni karon nakita na nato nga ang human nga taas na gid siya. Wala gyud nalangay ang contractor. In fact, ning hatag sila og contractors on risk. Ning start sila pag award na gyud sa project. Although wala pa sila NTP pero ning start na gyud sila daan kay nakita pud nila nga kinahanglan gyud kaayo ang kani nga box culvert nga maayo na ang pagkalabang sa mga tao. Sa ako dako na gyud kaayong kaayuhan kining gihatag nga proyekto nga gihatag niya dinhi sa Barangay Dunga. Makita sab sa kilid ang nauna na nga footbridge nga gitukod para sa mga tao. Sukad 2018 nakahimo og duha ka box culvert. Ang usa na ang sa sitio Awihaw, Santa Rosa ug anaa sab sa Barangay Malapok padung sa sitio Paho. Pagka 2019 na ay box culvert sa sitio Mangitngit, Barangay Sandayong Norte padung sa Barangay Cambanay. Naasab sa Barangay Cogon Cruz ug Barangay Cambanay padung sa Barangay Ginsay. Ug karong tuiga 2020 aduna nay maagian nga mga box culvert sa Barangay Cambubho, Sitio Ilaya Ginakot ug kining anaa karon sa Sitio Udlom, Barangay Dunga padung sa Barangay Ugis. Nasay umaabot nga magamit na box culvert sa Barangay Ginakot Corner paingon sa Sitio Langlang. Kahinumduman nga ni atong December 2 sa pag-abot sa baha sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan, nakita gayud ang pagkaimportante niining box culvert kay sigun pa sa mga kapitan sa upper barangay kay hapsay ra ang pag-agi nila dinhi ug wala gayud sila natanggong. Maisod kay before naton inugurahan na testingan gyud kay do na may dako kay baha ngadtong niaging semana og nakapasar gyud no wa gyud maunsa ang kaning atong box culvert. Sa pagkakaroon mga niya na tukod ng proyekto nato sa kuan murag medyo na nga murag hapsay na bitaw ang kuan sa kuan diri sa panahon ma'am nga wa pa ning proyektohan nato natukod diri medyo ang mataw matanggong gid diri kay tungod sa gamay lang nga ulan dako grabe na ang baha manay amo na sinatian diri sa labi na nga sa ibabaw nga barangay muna dako kay may pasalamat sa atong mayor
Ernito Lorano ug sa atong Vice Mayor nga kamong gipangandoy ngadto sa mga babaw nga barangay nga natumang yun. Kini nga proyekto ubos sa lideratong Durano timailhan sa maayong pagdumala o pag-amping sa buhis sa katawhan. Tungod ang buhis nga gibayad sa katawhan, nakita man pinaagi sa mga proyekto sama niini. O kini nga proyekto nahimo sab nga posible tungod sa panaghiusa gikan sa mga mulupyo, mga kawani sa barangay o mga departamento sa Danao City Government kinsa nagkahiusa sab aron bahatag ang priority projects. Achievement ni natong tanan. Dungan nato nga napatukod ang maong proyekto. Gikan sa Danao City Government, daghang salamat sa suporta ug panaghiusa mga Danawanon.